Hello mga higala, welcome to my vlog. Oh, paminawa ron ninyo mga higala, maoroy kuan ha. Unsay nga aron dong? Tikling. Aw, tikling di ay. Kling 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 kling. Oh, karon maminaw pa sa tagkukok ron, mangita pa tagkukok. Oh, kay naman mi mga katimba nga karilit sabi sila ng mga kukok, mga tikling. Oh, na ako diri karon sa amuang kuan maglawog pa mi aw. Magpakaon pa mi sa kabaw. Magpainom mis kabaw. Ali dong. Tana dong atutas kuan dong kabaw. Naami dirihan ako sa amuang. Nako sa akong yutang natawhan diri ra jud mi, diri ko nataw diri ra pud ko, diri ko ni dako. Antud karon. Uli lang gyapon ko diri unay kapayas og gikaon na las kwaknit kay walay nakaalinga og kaon. Na, day kato day nga kapayas day mautoy ko anday lami kayo day. Katong taasoy. Mahal ba ini ana nga kapayas. Wala na siya kuan eh. Imo man gikukuha. Wa ko man na siya ma. Tawag ani Ay lihian day nimo. Di day na mo kuan di ay. Hilaw man to ang akong gida. Hilaw. O nya mauni ipakita sa alang gabi ang maunay among ipainom sa kabaw. Unsa ni tahop? Tahop sa among mais. Sige lang kay magaling ra unya ko diri ha. Asa na karon among galingan no? Ipakita sa nako ninyo ha among galingan. Mao jud ni among galing. Mao jud ni among galingan sa una mga higala na raay. Galingan nga bato. Nara iyang pusod. Nya dara ang iyang babaw na 19 taon ni. Gibutang na lang taon diri pero magamit pa man ni. Magamit pa man gud ni og kuan jud. Ha? Nya manguy-kuy din kuro gabi. La, tabangi ko ninyo kuan mga higala, tabangi ko ninyo og kuy-kuy gabi. Balik ko diri, nara mong payag. Nara ay. Organic kaya mong payag no? Nara ay. Ayaw sa painom ha, kawa pa na tubig. Nara. Na ako diri na mga gabi. Gabi. Day wala kay gabi nga takway day. Bitaw sa una na be mi takway pero di man ko kay na siya mudaghan, di mas nanay mo tanom ana. Ay, hala, wala na laging lunangan diri day. Asa naman na siya ituna? Wala pa. Maghimo kami, naghimo mas jud ato na. Wa man ni kuan. Kato di adto kinsa dito. Mauni amo ang mangga. Pila ni kapunuan mangga? Unom daw ni kapunuan. Kay ingos tatay tagsada may anik punuan. Nya murag kani siya may kinadakan nga punuan no katong pag naani siya bunga karon unta kung init pa aw. Paduong na sad unta ni magkuan. Narang kabaw sa kong manghod oh. Hala si Marimar na day kadako na good. Nya dayon maglawog taron ni Marimar. Nara akong mga pag-umangkon daray anak sa kumanghod, anak sa koy gagaw. La, kadako nang Marimar oy. Ang among mga kauban day kay mingawon ba na sila sa kuan. Kanang sa una daw manguan sila kabaw. Shout out Mr. Maori imong buhi tire. Di ari jud mi sa una la kabayruhan man ni namo diri sa una libon man kaini gagmay nga kuan ba karon kay masuotan na siya kay kanang kuan man mangga unsa man na kani pila na bi edad namo ani murag minyo naman ko nga nagtanom sa tag mangga nakakaon pa jud taw nang kakaon pa jud taw sa tatay sa iyahang mangga pila ka kuan naras Marimar. Marimar. Tawag ka Marimar. Kusog kayo. Kanang abagan man nila og painom og tahop kay para daw tambok si Marimar. Pila pa ba ni siya kabuhan day no? 8 months. 8 months pa di ay na dako na kaayo. Sus
Ang lubot biyang Marimar, nagkakuan lang sa iyang tai. Uy, Marimar. Huwag ka muna. Marimar. Tuara si kuan, waingan. Manay inahan ni Marimar. Oh. No kanang dilang na siya pasakay kay kuan manggod. Di mi kasakay. Dili mi mo sakay an wala pa mi kasuwag sakay mut Joy. Kisay duulan ra ani niya day. Joy ra. Si Joy ra gyud. Di gini di kakahikap ani day. Kung manong. Ay hala. Pero Mao. may mahulab og kabaw nang. Yan ora mo magkuha. Ako kay ni kanang maglaog kay kunya. Gihuman na day ni. Nahuwaman na day ni siya. Kisa man. Si kuan nilo eh. Ama oh. Yay, nalibang kadakog tai. Kadakog tai sa mama ni Marimar oh. Nalibang. Oh, pero kanang iyahang gikalibang mahigala no kay fertilizer kay na no tambok na kaing mga kuan diri sa ubos. Bahuan ay nimog tai. Kordapya oy. Grabe. Baho. Pre, Si Marimar. Nakakuha gabis joy dako kaya na nang. Hain ka na? Diha iyang gikoy-koy ra ba. Aw. Wala akong baha. Sige, manguy-kuy tarunday. Unsa nang di anak day biga? Katong atbang? Di ay inana na gabi. Aw gabi di na. Aw, tambok kay mga gabi diri. Kana diha sa kunay igagaw. Kari maori sa kuning manghod. Oh. Kato di ato si imong law tong nang kuan mangga. Mm. Nangka. Kung patanawon ta muro sa akong gabi ha. Nya di lang ako nagtanom. Ako ra gyapong manghod may nagtanom. Kanang numboy. Yay, kabulingit ni Marimar. Agoy, si Marimar ay mo inom anak day. Ang inahan, Lain di man ko kaduol. Si Joy ra siya kuan na. nakaluoy niya day uno, nagpaminaw ra na siya day ba nga. Si Marimar imong gihatagan. Kanang di mo painom ko nga si Marimar iyahara mang ay sigla siya glili ni Marimar. Di mo ko kaduol kay yung paduol pa siya akong painom. Uy, ngano day na mga nangkil dayon siya. Mangkil na ay. Ah, Di ko sa nga iya kong ginasungay na may nakabantay ko. wala mao jud sus malagpot makataday uy. Na, binuo ko di jud ko mapaduol ani tanawa. Da. Taas kay sungay ra ba? Man akong ma. Unya day joy day di lagi niya ko anon day. Di. Wala no. Bunalan niya ako sa kanina nguwag na sa minang Ah. Ug manguwag di na makabuhi. katong naging gabi diri si pagkakadlawon kay kana siya way kuan wa nay pangilong nakabuhi. Hala. Hala man sa baka akabaw ni kuan junior nga kuan. Unya. Junior nga Gina. Mm. Ang kana siya diri na dog siyang anak. Ang Hala, ilang no? junior Gina nga kabaw di adto. Mm. Karon kay pagkuha nila sa kabaw, pagkuha ilang gibira wa na may pangilong sus ang mua day way pangilong. Hala, Wow, no? nawa na imong nalapsan man kuha na bungi. Basi nag-away ni sila ba niya nakuan ang ilong. Giari siya sa kabaw di Oo, ay kay pod. nakabuhi man ilang kabaw. Oo, kana iyaham day na diha lunangan no. Mao nang mga gabi, mga mangga, tambok kaayo kay. Saon nga. Na. Mga tain ni diring Marimar. Nara ilang tunaan lado. Bago pa man na day uy nga tunaan pa man kay na dihang Marimar day. Oh, wan agi kuha ni Joya. Nauga di ay. Wa na nang ho sa tangtang man. Mao di ay to. Kay na day hose. Nya kuyogi ko ron ninyo ha kay mga ko gabi dito sa ako ang kuan na. Ay, adto na ko dito day. Kuan di ay ni oy hala nakalimot lagi ko ani day. Unsa tuy ngalan ani nga bagon. Kuan magani ni namang guy kuan ani tambal na tablitas ba. Ay panyawan day oy. Panyawan sus. Oh. Mo ni panyawan mga higala tanawa. Hala. Nara panyawan. Panyawan aha wa mo ka ilag panyawan kasi wa ka ila diha panyawan. Naidaghan diri na sa amo ang among mangga.
Nasa among mangga. Panyawan. O, na pa, o. Panyawan na ito. Tambal yung panyawan. So, diri sa Aritas Bukid, ang panyawan, sag-asara na nato makita, no? Aw, mga tambal ba? Mga tambal sa para sa lawas. Sana man po ni. Uy, mga bagon, mga nito niya ram. Kabaw ra ba kumhimo ang nagsingsing nga nito? Nya dayon balik sa ko dito. La dugaya na humag inom ni Marimar oy. Kabaw sa ako ang manghod. Nya kani punuan sa mangga. Kanipod punuan pus mangga, duha diha usa diri. Asa pa mang unsa nang dako nga punuan di anak day? Aw. Mangga day gihapon na. Ay wala na gitanom sigurong tatay. As nanay anay nagtanom. Gamay raman dai siya nga punuan. Nya kay di man na nindot kayo ang Indian kani kay mangga man gid ni sa Cebu. Asa man iyang giingon nga unom kuno ni kapunuan. Ikaupat lagi sa Indian. Ha? Tulo raman. Ingon siya unom na kapunuan, tagsa mo ana. Tagsa mo ana inko ang ako kanang kinadak-an. Kinadak-ang punuan ako atay in siya. Ayaw. Napa oy, napa diri day uy. Nga ikaunom lagi sa Indian? Aw? Tulo day dito. Hala dugaya kaayong Marimar. Nya mao di ni tunaan ni Marimar sa una. Na, taing Marimar ay. Butangan sa akong manghud og hose. Balik na ta diri. Kay naapa laing hutong sa gabi diri. So, diri na lang kukutob mga higala no kay medyo taas-taas ng akong video. Bye! Daghan kaayong salamat.